Natugkar. Hi mga kabagis! Welcome back again to my YouTube channel! Dati kami bantay, taagar arado ni tatay, ti pagmula ang mete, mula ang mete pagay. May kita yung likod ko ate na aji, pagbunubunan ng tatay ko ng mga kabagis. Tapos, ato, gayam, hanggas dinan, nikanan, tapos dandani dang agwa, nadabasi-basi nga kwadam. Tapos may kita yung dati niya, naarado na ni tata yun. Tapos agar arado man ija yun. Ate gayam ni Jay, pagmulaan ni Tipagan, no na kuwanto aja yun, agsika-sika agar arado ni tata Jay ni tano, kuwa malpas maaja yun ta, nagbayad na palpalpasan aja ta naglawa, bagta na kuwa mi gayam mo, nasaka. Basila ti taltalon mga bagis nga, wow, so nga ba sila mapapi minung ko so mahirap kami. Tante nga dati nagbunubunan da mga kabagis, kitaan yung mood. Ate ni gayam, mga kabagis aji kuan kitaan nyo na agrusing dan. Oh, di ba? Dandani dan tuman nga agwan. Di kami ito nga agalati raup-raup nito Idi nagtura-tura dagayam ito mga kabagis ko kwa. Nagadugan ararawan na so aji sindami nga may sa malukong. Nagado. Nagmay gayam ti agkwat adapay maalam nga kwa nga masidam nga ararawan so nga no taga probinsya kayo. Amuyo ti kaskas ta nga sidsidaan. Oren agar arado ka lang kada maalam nga sidaon. Ipagkita gayam di barbarumi nga mansyon dito nga kwa pagmula may. Di gayam nga mansyon ginatang milaang pagpasensyaan nga no na alas no na mayat. Kitaan nyo doon na di gayam haming nga inararamid ginatang milaang so nga madimi amu itsura na di kwa ko ginaagatang milat na basta-basta. Mantay yung ko kitaan. O diba nagpintas ti view na to niya kitaan nyo niya tapos aji mo di mansion mo na tara. Nedetaon diba aji lagi natang mga mansion tagtin kaya. Tayo jaw masidig tayo jaw mampay kapapag na. Natugkar. Alag wali-walin niya. Natugkar. Kita nyo dyan lang sa dabay ni bato. So ate di barbar nga mansyon. Kita nyo na. Oh, pa sliding mo ka na jir. Like that. So dati tayo mga ardlungogan mga kabagis. Dati jumpin arado og dandanom adala ta danom na basit. Nam sakto la ating danom na tano at dati pagkuani tano agkap. Yan. Jay mat aradun da pay lang net as di pay nga nalpas na naglawa mo. So aban na ngo gym chicken nga ni kuyan tapan na og sakay. Istorbon tayo.
Ito'y tayo, Tagala tayo, te. Santol, santolad mo. Kanina nagadubungan na ni gagaw atin. Nasamit kuya. Sa mong dagsudala mo. So, tata, agsudal tayong warod. Step number 1. Kunin mo yung gaayong panungkit. Tignan mo kung hinog. Step number 2, guyudin mo. Oh, hindi pa hinog masyado pero matamis-tamis. Step number 3, manungkit ulit. Show lang. Show lang. Wala. Aray ko lang. Nagsamit na una yan. Nagsamit labasit. Nagatutin alaman ng mga kabagis kung magsabli kami di kalapawam. Nagbabasi lang ti bunga na. Kanampay na laom na lala yung mga kabagis so nga alsampay. Ada tinasamit ka na dyan sa mga kabagis. Adi nga santol gayam ko kami nga kanya, mabibising kami. Ang banal mga makari. Ang paguslag miring din ni Ubangir. Nananay miring. Kapabantay lang dapat ito niya. Nabahan kami na nagala santol ko. Ang dapat ito tayo mga kabagis. Nakaliting damit mo pugas doon sa magic da. Gusto lang tikang karimit ibantay na hang kami nakagatag si Merinda. Hang kami nagala santol. Dati mapungtungan nyo nga nagalsam kan damot na samit surti yun na napilig sana masamit na samit. Tibantay oray na awan ti balbalo ng nga tinapay nagadati mamirinda. No, nagmet ang dyan tibantay tadak lang kada santol damang dakyay. Mabiyag ka tibantayan oray hanggang sa gumagatan ti karkarne. Tawan ti kwarta tatari ni tagtaon ta. Mga kabagis kita nyo ni anak malmalpasan, nakagudwamin ni mga kabagis kita nyo. Ato'y latan, ato'y tapos ato'y tone. Nag-beet. Nang makaw-awid kami ta. Nagbayag. Sana dyan nagbayag. Makaw-awid kami ta, nagburing mo.
Ang magamit ti aralawan na ito ka na mga kabesong agawid kami man lang anay. Baka guhat pa ni Father. Yung agiji nag-subscribe kanya kan more subscriber pa kumat. Kaya dumtang kan. Agpapasalamat ako maagiyag buy-buya kan namang suporta kanya. Dati mga tipalpas na ti video kon and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!